Subsob ang pagpangandam sa mga residente sa Mandawi City karon nga nagkaduol ang bagyong Basyang. Ilabi na katong adunay kasinatian ni atong miaging bagyong Tino. Kundiin, aminado ang mga nabahaan nga may trauma gihapon sila sa ilang nasinati. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Zone Talong sa Barangay Paknaan, Mandawi City, maaninaw gihapon ang pipila sa epekto sa bagyong Tino niadtong Nobyembre. Sama niining nangagubang mga butang o mga kagamitan. Sa iyang balay na abtanamo, na busy karon si Maribel Cardines sa pagpamutos. Gisecure niya ang ilang mga sanina o gianam-anam pagpasaka paingon sa second floor sa ilang balay. Paniguro kuno kini kaysa pagkuso-kuso ni bagyong Tino, lakip sila sa nabahaan pag-ayo. Nga mo mga salina, gipanudo po na mong sako. Kay in case of na ay kanang ingoy nga bakwit, mga bakwit na sa admin niya, ilabi pa ang mga bata. Sa maong bahin sa Zone Talong, may parte sa riprap o flood control project nga wala pa makumpleto. Matod sa mga residente, dinhi nagikan ang tubig gikan sa sapa nga milunop sa kabalayan. Na trauma na lang yan ko na sir eh, tabo sir. Ang dawat mo na yung perminti kung mulapas yun ang kuhan, baha, tubig baha. Baha naman may mabuhat. Sa inyong balay sir, asa kutob ang baha? Kapit mo doon sundan na sir. Sa 6.5 relocation site gym, nakatent gihapon kining mga pamilyahan nga biktima sa sunog ni adtong Enero 18. Nakamonitor sab sila sa sitwasyon sa panahon. Ug karon nga nang hulga si bagyong Basyang, nagpangulbaan sila. Ang ilang giistaran nga gym gibahaan sab ni atong pagbagyong Tino. O gawas ni ana, wala pa sila makatukod pagbalik sa ilang mga balay. Andam gid. Kay para isipti gid na mo mong kinabuhi. Matod sa Mandawi CDRRMO, ubos na ang syudad sa blue alert agi og pagpangandam sa bagyo. Gitugyan nila sa kabarangayan kung mupatuman og preemptive evacuation. Padayon magbinantayon, update dayon ang ilang i-ready sa nila ang ilang mga kabtangan si bakog yun nga naay mahitabo pero ato alans di lang kita mong kumpiyansa. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.